Sulit man na yung mga balde. Dili mo na yung muha. Kasi ipapresuta ka doon. Bugoy ay. Ayo. Ayo. Hoy, ikaw tong nanguhag plastic diri no. Ako lagi. Wa man gud may pagkaon sa amuagot. Wala may kwarta. Nganong ning balik man ka diri? Mangayo lay kog tubig kay uhaw kaayo. Luoya po di mo no. Kadali lang. Oh, dara oh. Salamat. Bata, panghatag ka ng biskwit bata, be. Bupalit day ka, wala kay kwarta. Wala lagi bata. Hindi ko'y kwarta bata. O pag gani may balay, wala mo ko'y mamag papa. Karon bata, kagihatagan ko nimong isa ka biskwit. Pwede ka mag-wish sa ako I-grant na ko dayon sa imuha. Uy, uy, uy! Ako sa'yo na wish, be! Dito piya kauna sa balay na ngaig tubig, ha? Ikaw ba? Ako sabi na kauna. Sige. Siya lang siya kung unahon kay sayahan ako una na ngayog tubig. Mag-wish ko karon kay gitagaan ti kag tubig. Tagay kong soft drinks kay kainomon kay ko. Sige, ang imong request, akong i-gram. Naisa ka basong coke. Galinga oy, soft drinks gyud. Yay, galinga oy. Unasan. Unsa nga ito imong request bata? Gusto ko motor yung black. Karon kay gitagaan ko nimong isa ka pita, i-granted na ko na imong wish. Nako ihatag sa imuha. Diara. Anong isa naman ka bukligid? Kay isa ra man pod ka biskwit ang imong gihatag. Kabugoy. Kasan lang ka oy.